Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala, kumusta o mayong buntag na usab ka natong tanan? Kini ang inyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar Patio. Umuhatag na usab kaninyo og usa ka takdang tulumanon o 15 minutos. Programa kini sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala sa langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. O kining maong pagtulunan, rehistrado kini sa atong gobyerno sa Security Services Commission sa numero 45013. O kini mga langitong lamdag sa kinabuhi, mabati na kini sa nakalain nga mga radio station sa Visayas ug Mindanao. Ug aduna nakitay 23 ka radio station nga gisudlan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries. Sa DYLA mabati kana sa alas 11 ngadto sa alas 12:15. Ug sa DXRU dito sa Cagayan de Oro mabati kini sa alas 10 ngadto sa alas 11 sa buntag. Ug sa DXKO mabati kini sa alas 12 ngadto sa launa. O yung masab sa Dipulog mabati usab kini sa DXDRDI mabati kini sa alas 12 ngadto sa launa. O yung nasab sa DXMM FM Calamba Misamis Occidental mabati kini sa alas 6 ngadto sa alas 7 ngadto sa buntag. Ug sa DXRM Magsaysay Rojas Zamboanga del Sur mabati kini sa alas 11 ngadto sa alas 12. Ug sa DXPR alauna ngadto sa alauna 30 sa Pagadian. Ug ingong nasab sa DXKD mabati kini sa Dipolog sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi. Ug ingong nasab sa DXEG FM Radio sa Radyo Sipa sa Aras-asan Caguet Surigao mabati usab kini. Usab sa Radyo Bandera sa Villanueva mabati kini sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi. Sa matag Domingo gihapon sa Radio Waikurat sa Balingasang mabati kini sa alas 8 ngadto sa alas 9 sa gabi. Sa Iligan sa Yes FM mabati kini sa alas 3 ngadto sa alas 4 sa hapon. O yung masab sa Valencia Bukidnon mabati kini sa Manolo Portage Bukidnon, sa Bayugan Agusan del Sur, sa Butuan, sa Toledo mabati kini sa Hinguog. O ingon usab diha sa Pinamungahan Cebu. Mao kini ang mga programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Ug ako na lang mga pagpangumusta sa tanang mga kaigsunan diha dapit sa Bohol, diha dapit sa Montisuerte, Carmen Bohol, diha sa mga Divino family. Ug usab diha sa mga kaigsunan diha sa Ormoc City kang Brad Jigo ug ingon masab kang Brad Boy Ortiga and family diha dapit sa Palumpon sa San Isidro. Yung masab diha dapit sa mga kaigsunan diha sa Biliran, no? Sa Biliran Navalite, kumusta usab diha sa ako ang mga igsoon diha sa mga Patio family. O ingon usab diha dapit sa Hinguog kang Sister Lynn sa Surigao, sa Negros. O ingon masab diha sa Bukidnon, diha dapit sa Dipolog, sa Dalagit. General na laning atong pagpangumusta sanglit kay kung atong tagsa-tagsaon sa paghisgot ang inyong ngalan na mahutdan kita sa oras di na hinuunta makahatag sa ato ang tema karon. Diya dapit sa Dalagit, no, Cebu, sa Usami City, sa Roquita City, sa Sapang Dalaga, sa Del Pilar, sa Misamis Occidental. Ilabi na kayo sa diha sa Mandawi kang Suping Perulino, sa mga Sibilya pamilya atong chapter president diha ang Luipilo Sibilya. Kumusta kanimo da Brad? Ingon nasab diha sa Mabulo. O ingon nasab diha dapit kang Sister Lynn sa Lapu-Lapu. Kumusta kanimo diha Sister Lynn o kang Brad Ruyo? O ingon nasab diha dapit sa Milanilla, mga Castañares family. Kumusta diha? Mga Adlawan family. O dapit usab sa Balingasag sa Taguluan. Kumusta kaninyo mga igsoon? O dapit sab sa United States of America o kita nagmonitor man ang ato makaigsuonan diha sama kang Sister Tisi Kulihat o sa mga Hermias family dapit sa Alabama, sa Maryland. Kumusta kaninyo maigsuon? O kami nasayod nga kamo ana na karon nakapaylo na sa tagsa-tagsa ninyo ka mga dapit aron nga inyo na usab nga patalinghugan kining ato ang programa sa mga lingitong lamdag sa kinabuhi. O mao kana ang ako ang mga pagpangumusta na lang sa tanan nato mga kaigsuonan. Ilabi na gayod sa atong mga viewers, sa ato ang mga kaigsuonan, mga suking tigpaminawan,
Kumusta kaninyo mga igsoon? Og ang ato karon nga paghisgutan o naginusara lang ta karon tungod kay wa pa man maabot ang atong usa ka igsoon nga ebanghelista mao si Brad Samuel Montemayor. Mao nga kita lang usa karon ang muhatag sa inuntang tema. Natong Domingo ato na naisgutan ang kabahin may tungod sa kaluwasan, no? Ang kaluwasan sa unang kapanahonan, sa unang panahon sa amahan, ang kaluwasan mao ang pagsakay sa arka. Kay ug dili ka makasakay sa arka, wala kay kaluwasan sa unang panahon sa amahan. Kay lagi nabahin man ni sa tulo. Panahon sa amahan, panahon sa anak o panahon sa Espiritu Santo. Lain-lain na sila, no? Lahi ang kastigo sa amahan, lahi pod ang kang Kristo, lahi pod sa Espiritu Santo. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, walay kataladman nga gipahamtang atong Ginoong Kristo. Sanglit ang pag-anhin ni Kristo dinhi sa kalibutan, walay kataladman kundili pagluwas sa mga sala sa mga tao sa kanhing panahon mao katong Israel. Tungod kang Israel nakasala sila, mao nga gipadala sa amahan ang iyang bugtong anak aron sa pagluwas sa mga sala sa mga tao sa ikaduhang panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Ug dinhi usab sa Espiritu Santo adunay usay kasilutan nadtong mga tao nga nagbuhat sa pagpakasala. Kay ang silot natural nga ang kalibutan silutan sa Dios tungod sa gihimo nga mga pagpakasala sa mga katawhan, mga higala ug mga kaigsuonan. Ug walay gihimong pagpakasala sa mga tao, walay kataladman o walay silot nga ipahamtang sa Dios dinhi sa naong sayuta. Tungod kay dunay mga sala ang mga tao, mao nga gihatagan ang kalibutan og mga kataladman, gihatagan ang kalibutan og silot tungod kana sa pagpakasala sa mga katawhan. Karon ang atong paghisgutan, atong ipadayon ang gisgutan nato natong Domingo. Ang atong hisgutan kining nakasulat sa ikaduhang Pedro sa iyahang kapitulo 2 ug ang iyahang bersikulo 3 ngadto sa 10 ug ngadto sa 13 ang atong pagbasahon. Ngano nga kini mao man ang atong gimuan og tema. Tungod kay daghan karon ang mga nagkalaing mga relihiyon, matag relihiyon na sila mga ebanghelista, na ay mga pastor, na ay mga ministro, na ay mga pare, na ay diakono, na apoy gitawag o Catholic faith defender. Ug usa lang ang ilahang pagtuo nga daw ang Dios daw magbuhat daw og bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kay kini kunong langit nga naa sa itaas mahanaw daw kuno na. O kining kalibutan nga atong gipuy-an mahanaw sab kuno ni. Mao kini karon ang atong usisahon kung kining ilang pagtuo sa mga nagkalaing mga relihiyon do na bay katinuoran nga kining langit hanawon kini, kining yuta nga atong gipuy-an hanawon kini kay matud pa nila ang Dios daw magbuhat og usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Asa man kana nila gikuha ang maong mga sitas nga wala gyud ni masabti sa mga nagkalaing mga nagbasa sa Biblia. Unsa ba ang ato ang mabasa? Dinhi ilang basahon kining nakasulat sa Isaiah sa iyang kapitulo 65 ug ang iyahang bersikulo 17 ingon ini ang atong mapatalinghugan. Kay ania karon ako nagahimo og usa ka bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta ug ang unang butang dili na pagahinumduman nimo tungha pa sa hunahuna. Sa atong nabasa nga matud pa na nila nga ang Dios daw magbuhat og usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Unya kay ang una kunong mga butang dili na pagahinumduman ni mutungha pa sa hunahuna.
kung ato ning sabton mura sa tinuod ba? Kay nabasa gud nga ang Dios magbuhat og usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Pero ang wa nila masabti, klarohon tani kung unsa ning langit o unsa kining yuta, kay ang Dios magbuhat man og usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Mao nga ato ning itrisapon kung kining langit nga naa sa itaas ug kining yuta nga atong gipuy-an kinibay mahanaw. Kay mao man na ang pagsabot sa mga nagkalaing relihiyon. Bisag unsang relihiyon na kasagaran man na, mao may gud na ang ilang pagtuo. Karon ning abot ba ng atong usa ka igsoon si Brother Samuel Montemayor na ako ni siyang pangutan-on buy namano. Brad Sam, i-read ang gihisgotang Isaiah 66 versikulo 22. Kunhain pa daw nga ang Dios magbuhat og usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Mao ni ang ilang teksto, Brad Sam, nga ilahang gigamit nga ang Dios lagi daw magbuhat og usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Asa pa, Brad Sam, ang mabasa sa Isaiah 66 versikulo 22. Aniya, Brad Cesar, atong basahon ning usa sa ilang mga gipasikaran nga sitas nga mo hinungdan nga naka-conclude sila nga ang Dios daw maghimo dag bag-ong langit o bag-ong yuta niya. Sa Isaiah sa ang kapitulo 66 versikulo 22, inyong patalinghugan mga mahal namo nga mga kaigsunan, kaingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong mga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan. Ningon si Yuba, mao man magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Busa mo na ilang konklusyon nga magbuhat gyud daw ang Dios og bag-ong langit ug ang bag-ong yuta. Kay ang kaliwatan daw magpabilin daw sa walay katapusan. Karon daghang mga reliyon karon nga nagtuo ana. Pero niya ato ni sulbaron kung kining langit nga giingon nila nga magbuhat ang Dios og bag-ong langit kay kanang ginung langit nga nas taas mahanaw man kuno na hasta ning yuta. Mao nga ang Dios kuno magbuhat og bag-ong langit, nya gani kuno inigbuhat kuno sa bag-ong langit, magpabilin man gani daw ang kaliwatan. Matud pa na nila. Pero niya asa pa nila gibasa kining giingon nila nga ang Dios magbuhat og usa ka bag-ong langit. Kining nakasulat sa pinadayag sa iyahang kapitulo 21 ug ang iyang bersikulo 1 ngadto sa 4, ingon ini ang atong mabasa. Ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit na ug ang usa ka bag-ong yuta, kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman ug ang dagat wala na. Ug nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasawunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhonon. Og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nag-ingon, tanawa ang puloy-anan sa Dios ana uban sa mga tao. Siya magapuyo ipon kanila og sila mahimong iyang Dios sa katawhan. Og ang Dios gayod mao ang magpakig-uban kanila og mahimong ilang Dios. Og iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata, og ang kamatayon wala na, og wala na usab unyay pagminatay ni paghilat ni kasakit. Kay ang unang mga butang nangagina. Ila dayon gisabot nga tanawa. Ang Dios lagi magbuhat og usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Kay ang una kunong langit ug ang yuta hanaw naman daw. Bisan pagali kuno ang dagat wala na. Unya nakita daw ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem manaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasaunon. Og nadungog og gikan sa trono ng usa ka dakong tingog nga nag-ingon, tanawa ang puloy-anan sa Dios ana uban sa mga tao. Siya nagapuyo ipon kanila kining pagkaistoryaha palaaboton pa daw ni. Unya matud pa na nila. Pag abot kuno na ng bag-ong langit ug bag-ong yuta nga naa ang Dios naa po diha uban sa iyang mga katawhan, pahiran daw dayon ang mga duha sa mga tao nga giluwas. Og iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata, og ang kamatayon wala na,
o wala na usab unya pagbinatay ni paghilak. Pag abot kuno na ng bagong langit o usa ka bagong yuta nga naa ang Dios, ha? Ipo na siya sa iyang katawhan, ang iya kunong katawhan, pahira na daw ang mga luha sa ilang mga mata, wala na kuno'y kamatayon, wala na usab kuno'y pagbinatay ni paghilak. Mao ni ang ilahang pagsabot nga kini daw langit mahanaw lagi kay ang Dios magbuhat taw usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Nato ning tres apon Brad Samuel. Wa matay supak kay nabasa man. Pero ngano man nga ato maning gisupak tungod kay wala nila hisabti. O yun ta nga naay mabasa. Pero ang wala nila masabti atong tres apon Brad Samuel iridi ang Henesis Kapitulo 1, versikulo 16 o 17, kining langit nga gisgutan nga mahanaw ug ang yuta mahanaw kay ang Dios magbuhat og bag-ong langit ug bag-ong yuta, hain ba kining langit sumala sa Biblia? Aniya, Brad Cesar, atong basahon kining nakasulat sa Henesis sa iyang Kapitulo 1, 16 hangtod sa versikulo 17 nga atong pagbasahon nga ang langit nga kanang ilang Sabot? tuhuan gisabot kining langit nga atong gipuy-an nga gibutangan kana sa adlaw bituon ug bulan niya sa 1:16 ug 17 inyong patalinghugan ug gibuhat sa Dios ang duha kadagkong mga kahayag, ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw ug ang labing dakong yutay nga kahayag sa paghari sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Muna ang iyang gibuhat sa Dios. Nga gibuhat niya ang dagkong kahayag, ang adlaw, unya ang yutay kahayag, mo nang gabi sa gabi mo nang mga bituon, unya dayon ato ipadayon, unya og gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit aron magaiwag sa ibabaw sa yuta. Busa kana daw gibuhat sa Dios nga kanang dakong kahayag ang langit, Brad Sam, kanang naa daw sa taas nga gipahimutangan nga ilagi sa konklusyon konklusyonan sa atong mga higala kanang gibutangan sa adlaw bituon ug bulan nga kining atong gipuy-an nga kalibutan mo na nga ang kalibutan kanang nas taas naas lang na may langit kanang na makita kanang na nas to taas nas taas nga gibutangan kana sa adlaw bituon bulan sa mo nang langita ang buot nilang gipasabot nga mahanaw sumala sa atong nabasa sa Biblia. Sa lakton nga pagkasulti, Brad Sam, nga ang langit di ay kanang naa sa taas nga gipahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon. Mao kuno na ang hanawon. Nya magbuhat man daw kuno ang Dios og bag-ong langit ug bag-ong yuta, manong hanawon pud kuno na lagi ning yuta. Pero atong usisahon, Brad Sam, kini bang langit mahanaw ba ni? Muni atong tris apon kay ang gibasa na to kanina matud pa nila magbuhat daw ang Dios og bag-ong langit ug bag-ong yuta kay mahanaw lagi daw. Pero atong tris apon kay wala ni masabti sa nagkalaing mga reliyon nga nagsabot sa Biblia. Ang pangutana mao, wa tay supak nga dunay langit nga mahanaw pero unsa nang matanga sa langit? Kanabang naa sa taas, gagipahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon, ug unsay gipasabot na ng langit nga hanawon. Muni karon ang wa nila masabti. Karon kining langit nga naa sa taas nga nagipahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon, kana bay mahanaw. Muni ang ato ang tris apon. Biblia ang mutubag. Akong basahon, Brad Sam, ang Salmo 148, versikulo 1, ngadto sa size ang atong pagbasa kung kanang langit nga naa sa taas nga gipahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon mahanaw ba na? Kay mao man ay pagsabot sa nagkalaing mga relihiyon nga nagbasa pod og Biblia nga wala nila masabti kung unsa nang matanga sa langit ang mahanaw. Wa tay supak nga dunay langit nga mahanaw pero unsang matanga sa langit na nga mahanaw? Kana bang naas taas? Ato basahon. Ingon din niyo, daygon ninyo si Jehova gikan sa kalangitan. Daygon ninyo siya sa mga kahitasan.
Daygon ninyo siya kamong tanang mga madulunda. Daygon ninyo siya kamong tanan nga mga panunya. Daygon ninyo siya adlaw ug bulan. Daygon ninyo siya kamong mga kabituunan sa kahayag. Daygon ninyo siya kamong mga langit ug kalangitan. O kamong kabituunan nga naa sa ibabaw sa kalangitan. Kanan sa ibabaw ba? Ipagdayeg kanila ang ngalan ni Jehova. Kay siya nagsugo og sila nangahibo. Iya usab nga. Ana na sa size. Kanang bulan bituon. Kanang naa sa taas. Sa size giingon. Iya usab nga gitukod sila. Gitukod kuno ng langit, bulan, bituon ug adlaw. Og usab nga gitukod sila hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Gibuhat niya ang usa ka pahibalo nga dili mahanaw. Iunsa di ay kanang langit nga naa sa taas nga gikapahimutangan sa adlaw, bulan og bituon, matud pa sa atong nabasa sa Biblia. Og usab iyang gitukod sila hangtod sa katuigan nga walay katapusan. Pag-ingog walay katapusan, alang-alag matapos, gibuhat daw niya ang usa ka pahibalo nga dili mahanaw. O dili day na mahanaw. Pero kung imong sabto nagka-contradict kibali, pero niya watay supak nga ang Dios magbuhat og usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Pero unsa nang matanga sa langit ug unsa nang matanga sa yuta nga mahanaw, hanawon sa Dios. Atong nabasa nga kanang langit dili daw na mahanaw matud pa sa atong nabasa sa Biblia. Karon Brad Sam, nga numan nga kanang langit nga naa sa taas nga gikapahimutang ngan sa adlaw, bulan ug bituon. Sa unsa mang paagi nga numan nga dili man mahanaw, sa unsa ba sila gitumbasan? Basaha Brad Sam ang Salmo kapitulo 90 bersikulo 1 ug 2. Nga numan nga dili man kana mahanaw, hain man kana tumbas ang kanang gisgutang langit nga giingon man sa Biblia nga dili mahanaw. Diin kana katumbasan ang maong gisgutang langit ug ang yuta sumala sa Biblia. Salmo 90. Ani Brad Cesar, basahon kinina tong nakasulat sa Biblia kung sa unsa ang ikatumbasan lugar ni sa anang Dios. langit. Ni anang langit nga giingon nga Dili mahanaw. Dili mahanaw niya. Sa kapitulo 90, bersikulo 1 hantod sa bersikulo 2 ato kining pagabasahon giingon. Ginoo, ikaw mo ang among dapit nga puloy-anan sa tanang mga kaliwatan. Sa wala pa patungha ang kabukiran, kud ang yuta ug ang kalibutan ang imong gihimo bisan gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan. Ikaw mao ang Dios sa gihapon busa. Sa gikatumbasan? Langit di ay nga gingon nga gikatumbasan nga dili lugar mahanaw kanang langita Brad sa gikatumbas kana lugar sa Dios. Correct. Nga matud pa ang Dios bisan sa wala pa lugar ang mga makita nato ang Dios diha na. Busa mo na gikatubasan niya ng langit nga gisgutan sa Biblia nga gibuhat sa Dios nga matud pa nga dili mahanaw. Correct. Karon niya. Kini namang kalibutan. Kay matud pa sa atong gibasa kaganina nga ang Dios magbuhat og bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ay ala-ala kining yuta di mao maning atong kalibutan atong usisahon sa Biblia. Kini bang kalibutan nga atong gipuy-an kay matud palagi sa atong nabasa kaganina nga hanawon lagi kuno na kay ang Dios daw magbuhat og usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Kani yuta mao maning kalibutan nga atong gipuy-an, di ba? Ang atong pangutana Brad Sam. Kini bang kalibutan mahanaw ba ni? Basahon ta ang Biblia, Biblia maoy motubag. Dinhi sa unang Korinto kapitulo 16 ug ang iyang bersikulo 30 giingon sa pagpahayag sa Biblia. Pangurog sa atubangan niya tibuok nga yuta ang kalibutan usab na tukod na nga dili mabalhin kung mao kini daing yuta nga atong gipuy-an kining earth ba kay og mahanaw di mawa na di mabalhin gud na kay hanagod ang giisgutan sa Biblia
nga gining kalibutan dili daw na matud pa pangurog sa tubangan niya tibuok nga yuta ang kalibutan usab natukod nga dili mabalhin sa to pa dili mahanaw kay og mahanaw di mabalhin man na. Ang gibasa nimo Bro Cesar, Ang unang Ang- Kronikas kapitulo dili unang Korinto, 16 versikulo 30. dili unang Korinto kundi unang Kronikas. Unang Kronikas. 16:30. Okay, karon. Ang kalibutan dili daw na mahanaw. Kay ang gikatumbasan ni anang langit ug yuta ang kalibutan, ang Dios ba gikatumbasan ana? Karon kun mahanaw na ang buot bang ipasabot nga ang Dios nagbuhat og kadautan hinuon, gibuhat niya ang langit, gibuhat niya ang kalibutan unya iya na hinuon dauton, pagkadakong binuang na sad na oy. Gibuhat sa Dios ang langit. Gibuhat niya ang yuta nga iya na po nagubon. Piting paita sad ana oy. Usam ng klasiha sa Dios na gibuhat unya iya na pong gubon, magbuhat na pod. Wala na masabti sa nakalaing mga relihiyon, higala, bulutaw ra man paminaw lang mo, bulutaw ra ni karon. Ato sa ning gitris, nga kanang langit, nga gipahimutangan sa adlaw ug bituon, o kaning kalibutan nga atong gipuy-an, mahanaw ba ni? Sa atong nabasa, dili daw na mahanaw. Kay lisod po ng Diyosa, nga gibuhat ang langit, gibuhat ang yuta, ang earth, na iyang gubon, na magbuhat na sad. At binuang na sad na. Usam ng klasihas pagka-Diyos na. Nga iyang gibuhat, nga gubon na po niya. Na ay tumong ana higalag magkaigsunan nga wa masabti sa nakalaing mga relihiyon. Karon Brad Sam, ngano man Job 34 bersikulo 12 Brad Sam, kay gibuhat man ang kalibutan, gibuhat ang langit, buot pang ipasabot nga pagbuhat sa langit ug kalibutan kining earth. Uyo man daoto na pod hinuon na sa Dios unsa bay gipahayag sa Biblia Brad Sam? Job 34 Anya Bro bersikulo Cesar, 12. basahon ta ning nakasulat sa Job kung ang Dios ay ang paghimo lugar sa langit o sa yuta. Dauton ba na Iya niya? ba ning dauton kanang iyang gihimo niya sa maong bersikulo sa kapitulo 34 sa Job bersikulo 12 gingon. Oo, sa pagkamatuod ang Dios dili magbuhat sa kadautan, dili balit aron sa Dios ang hustisya busa ang Dios di ay kun hisgutan nato dili siya moghimog kadautan lugar mga mahal namo nga mga kaigon busa mga kaigsunan busa kay ang langit ug ang yuta iya Gibuhat man? manghimo gibuhat man niya sa matud pa sa atong nabasa ang langit ug ang yuta nga iyang gibuhat magpabilin man na sa walay Walay katapusan busa ang Dios dili maghimo siya kadaot sa iyang gibuhat. gihimo o sa iyang gibuhat busa kanang pagtuo lugar sa atong mga higala nga relihiyon munay gingon nga sayop na sipyat masabti. ang ilang pagsabot niya na tinuod nga may Ay, mabasa pero Ang wala pagsabot? ang pagsabot maoy Dili mao. dili mao ang pagsabot. Matinaw raman ni karon, Brad Sam. Ato man ipatinaw di man ta parehas sa ubang mga relihiyon nga pagditsog basa konklusyon dayon dili ingon ana oy kinahanglan ka mao mo mubahin-bahin sa Biblia kinahanglan ka mao mo musabot sa Biblia pero saon magud pagsabot ani nila Brad Sam nga wa may magtutudo laging klaro nang ilahang gipasanginlan nga kuno sila sinugong Kristo wa po sila kakita. Sinugo kuno sila Kristo wa gani kakita ultimong anino. Kita sinugo mata Brad Sam sa Dios nga Espiritu Santo nakita na to pero kini mga tawhana wa nila makita nga biingon na ba manghambog nga sinugo ming Kristo ug sinugo pa mo nganong nakalain malagi mo pagsabot nganong mag-away malagi mo maglalis malagi mo nga pulos man mo Kristo ang inyong gipamatudan diha nakita na to Brad Sam nga kini mga tawhana wa gyud lamdag sa balaang espiritu karon ang Dios di ay dili mo buhat og kadautan ngano man gibuhat niya ang langit, gibuhat ang bituon, adlaw ug bulan, gibuhat ang kalibutan. Unya iyang gubon, pagkalisura pud anang utuka, unsa man ang utuka o ninyo oy nga mga pastor, mga ministro nga gibuhat sa Dios. Kumo kay nabasa ninyo nga ang Dios magbuhat og sa kabag-ong langit ug sa kabag-ong yuta, gisabot ninyo nga ay magbuhat tagi ang Dios og bag-ong langit ug bag-ong yuta. Wa man ang inyo na masabti. Unsa nang bag-ong langit ug sa kabag-ong yuta? Ay, paminaw. Kaya ito rin ipatinaw ni Brad Sam. Karon, kini namang kalibutan. Kini yuta ba? Kalibutan man ang atong usisahon. Kini bang kalibutan nga kining yuta nga atong gipuy-an.
kinibay mahanaw kay matupas ubang mga pastor, mga reliyon ug ubang pang mga kaparian, mga Katolik petipinder nga mahanaw lagi na kay ang Dios kuno magbuhat og bag-ong langit ug bag-ong yuta. Nya pahiran daw ang ilang mga luha, wala kuno pagminatay, wala na kuno paghilak kay ang tanang butang kuno nangagi na ug kamoy mosabot. Nya kining yuta mahanaw ba ni? Kining kalibutan ba? Basahon ta ang Biblia. Ilista, Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 4 nag-ingon. Usa ka kaliwatan moagi. Unay gipasabot, usa ka kaliwatan moagi og lain nga kaliwatan moabot. Apan na ang yuta mopabilin sa walay katapusan. Iunsa di ay kining yuta nga itong gipuyan. Kining earth ba? Ha? Mahanaw ba? Nagkasumpaki ng inyong gibasa. Ang Isaiah 66, versikulo 22. Ang Pinadayag 21, 1-4. Nagkasumpaki na. O ang Isaiah 65, 17. Na alaybot ipasabot ana, ngawa ninyo masabti. Sa ato na tagad Bradsam, nga ang kining yuta, nga gipuy-an nato kining earth, giingon sa Biblia, apan ang yuta mo pabilin sa walay katapusan. Dili dani mahanaw. Kay ang Dios nag-ingon gud ang Biblia nga ang Dios dili mo buhat og kadautan, gibuhat niya ang langit, gibuhat niya ang kalibutan, iyan na po nunggupod kay magbuhat na po siyang pag-ug. Binuang naman ang kalakiha, yun sa man ang inyong pagsabot. Pero ni Abraham, wa tay supak nga ang Dios magbuhat og usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Ato ning pasultihon ni Biblia unsa ning matangas langit nga ang Dios magbuhat mag-usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta, unsa bang matanga sa langit ang mahanaw? O unsa pong matanga sa kalibutan ning yuta ba nga mahanaw? O ato ning ipasabot sa mga pastor ug mga ministro nga otro po ang ilang mga membro na salaag pod ning tuo pod sa ilang mga pastor ug ministro nga sayop ang pagsabot. Wa tay supak Bradsam nga dunay langit nga pagaboton ang Dios, dunay yuta. Pero ato nang gitrace nga kanang langit nga gipahimutang sa adlaw bitaw di day na mahanaw bisan pa ang yuta. Unsa man day ning matanga sa langit Bradsam? Nga dili nga mahanaw kay ang Dios magbuhat man og usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Unsa man ning matanga sa langit nga mahanaw? Langit ba kanang naas taas? Dili. Pasahab Bradsam ang Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 1 ug 2. Unsa ning matanga sa langit nga mahanaw, nga mauna ang giingon nila sa Isaiah 65:17 ug Isaiah 66:22 ug Pinadayag 21:1 ngadto sa 4 nga ang Dios lagi magbuhat og sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta. Unsa nang matanga sa langit nga hanawon sa Dios sumala sa atong makitang pahayag sa Biblia. Ani Abra Cesar, basahon ta ang giingon mo nga sitas kung unsa lugar na nga langit nga buot pasabot sa Dios nga magbuhat ang Dios og sa kabag-ong langit iyang kay paghimuon lagi. o kay iyang paghimuon nga bagong langit ug bagong yuta kay mahanaw man daw ang kanang langit nga gisgutan dunay langit nga mahanaw. Ug unsa kanang buot gipasabot niya nang langita nga mahanaw niya sa 32 sa Deuteronomio sa iyang bersikulo 1 hangtod sa 2, inyong patalinghugan mga malnamo nga mga kigsunan, magpatalinghog kamo mga langit ug magasulti ako ug magpatalinghog ang yuta sa mga pulong sa akong baba. Magatulo ingon sa ulan ang akong pagtulunan, magadaligdig ingon sa yamog ang akong pagsulti ingon sa talisik sa ibabaw sa linghod nga bunglayon ug ingon sa mga alindahaw sa ibabaw sa balili. Usa sa atong natagad nga gisgutan dunay langit nga giingon sa Dios nga kay balong magpatalinghog. Karon ang pangutana Bradsam, nagisgot og langit nga kamaong mo patalinghog. Kinsa ba ang makamaong mo patalinghog kanang naa sa taas? Di matingali. Kung kinsa lang ang makamaong mo patalinghog, siyempre ang tao. May ato naman ning maklaro gid karon Bradsam. Atong nakita Bradsam nga dunay langit nga kamaong mo patalinghog. Ang sunod na pod natong basahon Bradsam,
sa Salmo 56, unsa man ang matanga sa langit, gawas nga kamao mo patalingog, unsa pa? Sumala sa Salmo 56. Aniya, Brad Cesar, basahon na to ang 56 sa Salmo, dugang pruiba nga dunay langit nga kisigutan nga kay balong mo patalinghog nga matud pa sa atong nabasa. Unsa pa? Gawas kay balong mo patalinghog niya pa gyud. Sa Salmo sa kapitulo 50 bersikulo 6 gingon, ug ang mga langit magapadayag sa iyang pagkamatarong kay ang Dios maoy maghuhukom sa iyang kaugalingon. Busa dunay gingon sa Dios nga mga langit nga gingon nga kay balong magpadayag sa pagkamatarong, kay balong magpatalinghog, Kamao. kay balong magpadayag sa pagkamatarong. Kamao day na mubuhat og pagkamatarong, kabaosad mo patalingog. Bikin sa man ng langit nga kamao mo padayag o kamao mo patalinghog, wa may lain tingali Brad Sam. Tao ra man gyud tingali na nga ang tao gisimboluhan og langit. Karon unsa pa Brad Sam? Basaha ang Salmo 97 bersikulo 6, gawas nga dunay langit nga kamao mo patalinghog, dunay langit nga kamao mo buhat pagkamatarong, unsa pay babuhat na ng langit ta Brad Sam? Sumala sa imong basahon ang Salmo 97 6. Aniya, Brad Cesar, dugang pruiba gyapon nga kanang gingon nga langit nga kay balong kanang gawas nga kay balong magpadayag sa pagkamatarong, kabayong patalinghog, unya doon na po'y gisgutan sa 97 City? size nga gingon nga kay balong magmantala kay matudpas bersikulo 6 ang kalangitan managmantala sa iyang pagkamatarong ug ang tanang mga katawhan makakita sa iyang himaya. Busa dunay langit di ay nga gisgutan nga termino sa Biblia nga kay balong magmantala sa iyang pagkamatarong. Busa kaning langita nga but gipasabot kanang dili ni langit nga atong gipuy-an mga malnamo nga misyon kay nabang Pero wa langit. tay supak Brad Sam Nga nay langit nga nga wag tangon. Wag tangon, oh. Oh, karon niya. Pangutana. Ato nabasa nga dunay langit nga kamaong mo patalinghog, dunay langit nga kamaong buhat pagkamatarong, doon na po langit nga kamaong mumantala. Gawas nga kamaong mumantala, unsa pa nang matanga sa langit. Basahon ko ang Isaias kapitulo 44 o iyahang bersikulo kini ato Brad Sam di gani binaba ni Biblia gani atong gibasa. Nya, ang Isaias sa iyang kapitulo 44 bersikulo 23 ingon ini ang atong mapatalingugan. Panag-awit o kamong mga langit, nagapoy langit Brad Sam. Starring gapon. Panag-awit o kamong mga langit kay si Jehova naghimon ini. Panagsinggit kamong mga ubos nga mga dapit sa yuta, humunat sa pag-awit kamong mga bukid. Unsa di ay mahimo pa aning langita? Ha? Matud pa sa atong gibasa, panag-awit kamong mga langit. Kini di ang langita Brad Sam nga gisgutan sa Biblia, kamaong mo patalinghog, kamaong mo buhat pagkamatarong, kamaong mo mantala, kamausang mo awit. Dikinsa may kamaong mo awit Brad Sam nga mga langit di ba ang tao ra? Kay kanang langit nga nasa taas, di ba na kamaong muawit? Kamao bago na mo kanta? Busa, what tay supak, Brad Sam, nga dunay ang Diyos magbuhat o usa ka bag-ong langit o usa ka bag-ong yuta, pero unsang matanga nga ang Diyos magbuhat o usa ka bag-ong langit o usa ka bag-ong yuta, mga tao ra di ay kana. Ato naman yun ning ipatinaw karon Brad Sam. Na, gawas nga kamaong mo patalinghog, kamaong mo buhat pagkamataro, kamaong mo matala, kamaong mo awit. Gawas, Brad Sam. Kini bang langit iridi ang ikaduhang Kronikas, Brad Sam, kapitulo 18, bersikulo 18. Kining langit nga gisgutan sa Biblia. Ang tao ba'y gisimboluhan og langit sumala sa Biblia? Ay basaha ang ikaduhang Brad Cesar, Kronikas, atong 18, basahon 18. ligon nga pruiba ni nga ang tao nagsimbolo ginaglangit niyaw. Sa ikaduhang Kronikas sa kapitulo 18 bersikulo 18 inyong patalinghugan mga malnamo nga mga kisunan giingon matud pa og si Mikias miingon busa pamati kamo sa pulong ni Jehova nakita ko si Jehova nga nagalingkod sa iyang trono o ang tanang mga panon sa langit nga nagbarog sa iyang tuong kamot ug sa walang kamot. Busa sa atong natagad Na ay mga langit nga nagbarog. Langit nga dunay langit nga nagbarog busa nagpasabot kining langit nga nagbarog nga nagbarog nagsimbolo na sa mga tao busa. Doon na may gisgutan sa Biblia nga hanawon
dunay langit nga mahanaw nga Ang Diyos magbuhat og usa ka bagong langit. magbuhat man daw ang Dios og bagong langit nga giingon nga mohinungdan nga kanang kay duna man daw langit nga mahanaw. Ang mahanaw kanara pong mga tao nga kanang nagsimbolo og langit. Busa ang giingon nga langit nga gisgutan nga mahanaw, nagpasabot na, nagrepair na ngadto sa mga tao, mga malnamo nga mga kaigsunan. Oh, kita mo, ang gibasa ni Brad Samuel, ang ikaduhang Kronikas, Kapitulo 18, versikulo 18. Siya ropod, og di po ni makasabot ni mga pastor o mga ministro, oy, yun sa man tao ninyo pagtudlo inyong membro, oy, paita sa daan na, oy, yun sa tuo sa tao ng mga tao. Dinimos PBCM, maminaw kay ang PBCM ang nagtudloan ni dili ordinaryong tao. Ha? Wa may supak nga mga ministros PBCM nga ang Dios magbuhat og usa ka bagong langit ug usa ka bagong yuta, gitres nato ug unsa nang matanga nga langit nga mahanaw kay ang Dios magbuhat bagong langit ug bagong yuta, mga tao di ay na ang gipasabot. Kay ngano man nga tao, kay gibasa ni Brad Samuel ang ikaduhang Kronikas bersikulo 18 ug 18, og si Mikias miingon, busa pamati kamong pulong ni Jehova, nakita ko si Jehova nga naglingkod sa iyang trono og ang tanang mga panon sa langit ang tanang mga panon, pag-ingog mga panon sa langit na nagbarug sa iyang tuong kamot ug sa walang kamot. Nakita nato, Brad Sam, nga kini di ay mga nanagbarog nga mga langit, dili ni langit nga kanang naas-taas nga nagbarog sa tubangan sa Dios. Ang nagbarog diha sa tuo kamot o walang kamot sa Dios, mao ang mga tao nga gisimbolohan og langit. Ang tao di ay gisimbuhag langit kay kamaugong mo patalinghog, kamaong mo buhat pagkamatarong, kamaong mo mantala, kamaong mo awit. Muna ang atong nabasa sa Biblia, mga higala. Ibasaha pa, Brad Sam, ang unang Kronikas, Kapitulo 16, versikulo 33. Unsa pa'y atong mabasa, Brad Sam? Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa ikadang Kronikas. Ato naman ning gibasa ganina, Brad Sam, no? Basa, Brad Cesar. Karon ato ning klaruhon, Brad Sam. Wa tay supak lagi nga ang Dios magbuhat og sa bagong langit ug sa bagong yuta. Pero ang gipakita sa Biblia nga ang Dios magbuhat og sa bagong langit ug sa bagong yuta, unsa ning matanga sa langit nga ang Dios magbuhat og sa bagong langit ug sa bagong yuta. Mga tao rad ay naabatay dugang prueba, Brad Sam, nga ang Dios magbuhat kanang gisgutang mga langit nga ang Dios magbuhat og usa ka bag-ong langit. Ang buot bang ipasabot ana? Tao ba nga ang Dios magbuhat yun og bag-ong langit kay ang langit gisimbolohan man og mga tao? Unsa bay gipakita, Brad Sam, sumala sa atong mabasa sa Biblia? Ang Dios bay magbuhat siya og pasara ko, Brad Sam, ang Ecclesiastes Kapitulo 1 versikulo 4 aron ato mo na inungdan, Brad Cesar, nga magbuhat ang Dios og kanang bag-ong langit og bagong yuta nga nag-refer na ngadto sa mga tao nga naman tud kay adunay kaliwatan nga mulabay ug ang lain pud nga kaliwatan mo sunod niao umabot niao basahon ko mo na hinungdan nga ang Dios maghimo siya bag-ong mga katawhan o ang buti pasabot dinhi sa Ecclesiastes sa iyang kapitulo 1 inyong patalingugan versikulo 4 inyong pagkabatilingugan mga malnamo nga mga kaigsunan usa ka kaliwatan moagi ug ang laing nga kaliwatan moabot apan ang yuta magbabilin sa walay katapusan. Busa mo hinungdan di ay nga matud pa sa Dios maghimo siya bag-ong langit ug bag-ong yuta nga ang bag-ong langit ug bag-ong yuta nga himuon mao nang bag-ong mga tao tungod kay sa katarungan nganong maghimo siya bag-ong katawan tungod kay ang usa ka kaliwatan daw moagi ug adunay lain nga kanang moabot. Moabot. Busa mo nang gingon sa Biblia nga kanang bag-ong langit nga kanang moabot o bag-ong katawhan di na ang buot ipasabot tungod kay ang unang katawhan mo unang moagi kun mulabay matud pa sa Biblia ug moabot ang lain pud nga
kaliwatan sumala sa atong nabasa sa Biblia. Oh, kay sa maragod sa unang kapanahonan, sa panahon sa amahan, nangamatay mo itong mga tawhan, ha? Nga, katudi ay mga katawhan sa panahon Kristiyano. Ha? Nangamatay naman to sila si Moises, sila si Abraham, si Jacob, tanang mga propeta. Nagpabilin ang kaliwatan. Katudi ang panahon ni Kristo, unsam dito. Wa dito magpabilin tong kaliwatan? Naa, kang kanang gipakita sa Biblia nga ang Diyos magbuhat og bag-ong langit. Mga bag-o din ng katawhan, bag-ong kaliwatan. Nabay mabasa. Naa, Salmo Kapitulo 22, versikulo 30 ug 31, giingon, usa ka kaliwatan magaalagad kaniya ngadto sa Dios. Kini gasugilon ni hubang ngadto sa sunod nga kaliwatan. Ha? Unya giingon, mangabot sila og managmantala mahitungod sa iyang pagkamatarong ngadto sa usa ka katawhan nga mataw nga siya nagbuhat niini. Iunsa di ay ang kanang gisgutang bag-ong langit og bag-ong nga yuta, kay ang yuta di man mahanaw, gisimboluhan ang yuta ug ang langit gisimboluhan day kana og mga tao nga ang Dios di ay magbuhat og lain nga kaliwatan sumala sa atong nabasa sa Biblia. Unsa pay ato mabasa, Brad Sam? Salmo 78 versikulo 6, Brad Sam. Unsa pay atong dugang mabasa diha? Aniya, Brad Cesar, basahon ko ang gingon mong sita sa Salmo 78 versikulo 6. Ang atong pagkabasahon hantod sa versikulo kanang 7 ingon niini matud pa sa atong mga kanang mabasa lugar sa Biblia sa sugod sa versikulo 6 ingon niini ang gipahayag lugar sa Biblia aron ang kaliwatan nga umalabot may balo kanila bisan ang mga anak nga mga tao pa nga mobangon og magasugilo niini sa ilang mga anak sa site aron nga ibutang nila ang ilang paglaom sa Dios ug dili makalimot sa mga buhat sa Dios kundili magabantay sa iyang mga sugo. Busa dunay mga kaliwatan nga umalabot nga gisgutan nga aron sa pagpahibalo nga kanila bisan daw sa mga anak nga mga tao pa o busa dunay mga kaliwatan nga moabot Brad Cesar sumala sa atong nabasa sa Biblia. Kita mo kana dieng bag-ong langit ug bag-ong langit nga pagabuhaton sa Dios mga katawhan day na laina nga kaliwatan dili in tawo nang naas taas nga gipahimutangan sa adlaw bituon ug bulan kaysa ato nang nabasa nga kana dili na mahanaw gibuhat na sa Dios sa walay katapusan kay ang Dios dili magbuhat og kadautan gibuhat niya ang langit gibuhat niya ang kalibutan iyan na pong gub-on kay magbuhat na pong lain na pong langit ug lain na pod nga kalibutan kada ko di malas ana oy yung sa man ninyo pagunahon na mo mga pastor ha yung sa na ninyo pagunahon na nga gibuhat ang langit nya gub-on na pos Ginoo kay magbuhat na pog bag-o na pod nagbuhat ang Dios og kalibutan iya na pog gub-on kay magbuhat na pog lain kalibutan unsa man ninyo pagsabot oy wa may supak nga dunay langit ha nga mahanaw pero ang gipasabot nga ana mga bag-ong kaliwataw na nga mahanaw pangutana Brad Sam ikaduhang Pedro Brad Sam i-ready ikaduhang Pedro Kapitulo 3 versikulo 13 ang mga apostolis ba'y nagpaabot sila? Ha? Sumala sa Biblia, unsay mabasa nimo Brad Sam, ang mga apostolis sila na ba ang gisgutang bag-ong langit? Sumala sa Biblia, unsay may payag sa mga apostol? Kaya ang Diyos magbuhat bag-ong mga langit, mo ng bag-ong kaliwatan, bag-ong katawan. Sa Biblia Brad Sam, ang mga apostolis ba, sila na ba itong mga langita ang gipasabot sa Biblia nga maunana? Ang gisgutan nga dunay kaliwatan nga moabot. Ani Brad Cesar, basahon ko ang nakasulat sa Ikaduhang Pedro sa ang kapitulo 3, versikulo 12. Ha? Sugod tas versikulo ito pagkabasahon matud pa sa versikulo 13.
O Ikaduhang sa Pedro 3:13. 3:13. Lagay. Basaha. Aniha atong sugdon sa Ikaduhang Pedro Ikaduhang Pedro sa iyang 3:13. kapitulo 3 13. versikulo 13 lang ditso kay aron ta madali Madali ingon. ta. Apan sumala sa iyang saad kita nagapaabot sa bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta diin magapuyo ang pagkamatarong. Busa sa atong natagad sila si Apostol Pedro Nagpaabot. o dili to sila maong katumunan lugar niya adtong bag-ong langit ug bag-ong yuta Nagisgutan. o nagisgutan Nga mabuhat Biblia. ang Dios ug sa Nga bag-ong kaliwatan. pagkabuhaton lugar sa Dios. Nga naman, tungod kay matod pa sa atong nabasa, magpapaabot sila niya ng bag-ong langit ug bag-ong yuta, diin daw nagapuyo ang pagkamatarong. Sa to paduna di ay bag-o na sad nga kaliwatan kay ang mga apostolis na nga matay man to. Napay napili sa mga apostol? Wa! Busa ka ng kisgutan nga bag-ong mga langit, bag-o ng kaliwatan. Ang mga apostol dili sila maong langita, tungod kay nga matay sila doon na pa'y mga kaliwatan. Kita dayo sa mga takaron. Di ba bag-o tang kaliwatan, human nga matay, mga apostol, kisa may nipuli, di ba kita? Kita ang gisgutan, mga bag-ong kaliwatan, ining atong bag-ong panahon karon. Kay sa unang kapanahonan ang mga tao nahurot kamatay. Sa panahong Kristiyano nahurot po kamatay, dakin sa maning bag-ong kaliwatan nga gisimbuluhan og bag-ong langit. Kita mo nang gipasabot kay ang mga apostol dili sila maong bag-ong langit. Kay nga matay man sila, nagpaabot sila na ang mga katauhan nga mupuli. Kita karon mo ni ang gipasabot sa Biblia. Pataka-taka ram guni mga pastor kung sabot sa Biblia god. Ha? Pataka lang ba? Nya ang mga tao ra ba pud motuo. Laruha gali ninyo pagtudlo ang mga tao baya, amo mga pastor? Ha? Be, hagiton ta mo. Ha? Supaka kuno ning amuhang gipangbasa sa Biblia. Padala mo og text. Padala mo diri og text. Ang number namo 095511381128. Ako Osbon. 095511381128. Be, padala na. Supakan ning among gibasa nga mga bersikulo. Og sa Smart 09-616-591717. Balikon ko. Sa Smart 0961-6591-717. Be, i-text na rin nga. Sayop na inyong pagsabot mga ministros PBCM. Ha? Be, i-text ninyo. I-text ninyo. Klaro makita ang katag kung kinsay nasayop na to. Ha? Busa atong nabasa Brad Sam nga kanang gisgutan sa Biblia nga ang Dios magbuhat og bag-ong langit dili taw na literal nga langit kanang naa sa taas. Ha? O kining kalibutan nga atong gipuy-an kay magpabili na hangtod sa walay katapusan. Kay ang Dios dili magbuhat og kadautan sa iyang gibuhat. Kalaen pud ana oy. Gibuhat ang langit, gibuhat ang kalibutan. Unya iya na pong gubon kay magbuhat na pong bagong langit. Pataka-taka raman mo. Ha? Ang watay supak, Brad Sam, nga ang Diyos magbuhat og bagong langit nga gisimbuluhan ng mga tao. Kaya ang unang katawhan nga matay, pag-abot ni Kristo, puli ang mga apostol, nga matay po sila kinsa man mga bagong kaliwatan nga maabot. Kita, mo nang gipasabot sa Biblia. Nagisabot sa mga pastor nga, kita lagi, dadun ta, ato tapuyo anong bagong langit. Pataka raman mo. Lama raman mo, sabot sa Biblia. Padala mong text dire, inasayop na inyong hubad. Karong Brad Sam, taas mo yun, pero sige lang, ginuton ta ni. Basa ragod Brad Sam, ang ikaduhang Pedro, kapitulo 3, versikulo 10 ug 13. Kahit to, ug dili ni mahuman na to, kay naghisgot ang punig langit Brad Sam, nga mawagtang, pero unsa ning matanga? Sige, basaha ang ikaduhang Pedro, kapitulo 3, versikulo 10 ug 13. Aniya Brad Cesar, basahon ko ang gingon mo nga sitas, matod pa apan ang adlaw si Ginoo maabot sama sa usa ka kawatan. Ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong ginagoo ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga hanaw sa labihang kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga ania niini. Sa atong nabasa Brad Sam, nga ang adlaw daw sa Ginoo sama kunos kawatan. Unya ang mga langit mawagtang. Mo man ilang gisabot kanon na lagi taas lagi. Uban sa dakong dinaguok.
ang mga kasukdanan sa kalibutan mga tunaw. Kini kalibutan ba mga tunaw? Mabalagi nagiingon lagi nila nga magbuhat lagi ang Dios og bagong langit ug bagong yuta. Kaya ang kalibutan lagi daw mga tunaw man daw. Sa hilabihang kainit. Unya og pagasunugon ang yuta og ang mga buhat nga niani na ila dayon ikonklusyonan nga tanawa kaklaro anang ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ug 13 nga ang Dios mao lagi magbuhat og bagong langit kay kana kunong langit mawagtang man kuno na unya ang kani kunong yuta masunog man kuno ni tunawon man kuno ni wa matay supak brad Sam nga duna lagi langit nga mawagtang wa tay supak nga dunay yuta nga masunog sa hilabihang kainit. Pero sa ato nang nakita nga kung unsa ka nang masunog nga langit og mga yuta mao kana ang gisgutan nato kaganina nga mga tao ra ang masunog sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon brad Sam, kay ang giingon nga ang adlaw sa Ginoo sama mas kawatan. Kaning kawatan brad Sam, wa gyud mahibaw ana. Kanus abot ng kawatan. Kalitra na siyang tunga. Gipakita sa Biblia, kalitra ang pag-abot sa anak. Kalitra ang pag-abot sa Dios. Erede garon brad Sam ang pinadayag 16 bersikulo 20-21 kung unsa nang gisgutan nga adlaw sa Ginoo, unsa nang matanga. Nga mao kana ang adlaw sa Ginoo unsay makita nato da brad Sam? Ni Brad Cesar, basahon ko ang nakasulat sa pinadayag sa kapitulo 16, bersikulo 20 hangtod sa 21, giingon dinhi ang nakapahayag lugar sa Biblia. Adlaw sa Ginoo. Ang adlaw sa Ginoo. Ug ang tanang kapuluan nangahanaw. Ug wala nay mga bukid nga makita. Ug dihay dagkong mga paninugbog-o nga sa ulan nga nagkaliman tagkaliman kakilo ang gibug-aton 50 ka kilo ang gibug-aton anang ulan na nga diha sa mga tao nangatagak gikan sa langit ug ang Dios gibalikas sa mga tao nga tungod sa hampak sa mabug-ok o sa nanibug-ok nga ulan hilabihan gayud kamakalilisang ang maong hampak. Musa mo na ang ipakita sa Biblia, Brad Cesar, dugang prohigba ni adtong nga kalibutan nga paghahunahon sa Dios unya dunay mga makita lugar nga matudpa 50 ka kilo ang ulan ang kung ato literal sa ulan Brad Cesar kung ato literal naa bagoy 50 ka kilo nga ulan wa matingali usa ka na kasambingay Brad Sam gani pa man Brad Cesar. Pag-abot ni anang gisgutang ulan nga 50 ka kilo nga gikan kuno nas langit gibalikas nasuko pa sa Dios ang mga tao gibalikas ang Dios tungod sa hampak nga nanibug-ok nga ulan sa hilabihan gayud kamakalisan nga mga hampak kita mo basa Brad Sam unsa kanang 50 ka kilo nga ulan nga gibalikas ang Dios sa mga tao na anang hampak nga gipahamtang sa mga tao nga kanang ulan nga 50 ka kilo gikan nas langit unsa man ang adlaw Brad Sam irede ang ikaduhang kronikas unsa nang adlaw sa Ginoo ikaduhang kronikas kapitulo 20 ngadto sa 15 unsa kana ani Brad Cesar basahon ta ang nakasulat sa ikaduhang kronikas sa ang kapitulo 20 ang atong pagkabasahon unya ngadto sa 15 hangtod sa kapitulo 20 bersikulo 15 unsa nang adlaw sa Ginoo nga pag-abot anang adlaw dunay ulan nga 50 ka kilo nga gibalikas nila ang Ginoo tungod anang hampak nga 50 ka kilong ulan literal ba nang ulan niya Brad Cesar di gyud literal nga ulan nga mudapat lugar dinhi sa yuta nga mao na ang adlaw sa Ginoo unsa nang adlaw sa Ginoo Brad Sam tiyaw mo nang tag 50 kilos ang mo tagak lugar sa dinhi sa yuta mura sa dili na literal nga ulan kun unsa kanang hampak nga gingon nga gisambingay nga 50 kilos ang gidagkuon sa ulan nga matagak niya sa ikaduhang kronikas sa adlaw 20 kay adlaw man sa Ginoo kay giingon man nimo Brad Sam gang adlaw sa Ginoo sama sa kawatan sige nya kung pagkabasahon ing bersikulo 15 gingon ug siya miingon pamati kamo tibok Yuda
ug kamong mga pumuluyo sa Jerusalem ug ikaw hari usapat kini mao ang gipamulong ni Jehova kun unsa ka nagipamulong ni Jehova ngadto kang susapat matud pa sa atong nabasa ayaw kahadlok ni mga luo ni magmaluya tungod ni ining dakong panon kay ang gubat dili inyo kun dili iya sa Dios busa ka Sa di ay ka na, nga dunay ulan nga 50 ka kilo, ulan nga gikan sa 50 langit, kilos nga mo dakdak sa yuta nga gikan sa langit nga gibalikas, 50 kilos nga diin ang mga tao mibalikas ngadto sa Dios nga kun unsa di ka ng adlaw di ana sa Dios, mga malnamo nga nga mga kagsunan gubat, nga kana tugan nga kun unsa ka ng adlaw sa Ginoo o sa Dios mo na ang dakong gubat nga gisgutan sa Biblia. oh, kay tanawa ra ng bomba, Brad Sam, nga ihulog sa mga jet fighter, ha? 50 ka kilo, ha? Nga mudagpak sa yuta, nasuko ang mga tao, gibalikas nilang Ginoo, kay gisayunan bagog ka, ang adlaw sa Ginoo gubat ay na, Brad Sam. Sumala sa gipakita sa Biblia, kay giingon man na sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ug 13 apan ang adlaw sa Ginoo sama sa kawatan, ug niya ang mga langit mawagtang, mo na mga tao nga mawagtang. Uban sa dakong dinaguok, o saban ng mga dinaguok kana mga jet fighter nga manglupat sa taas, ang mga kasundanan sa kalibutan mga tunaw, alang-alang di matunaw nga bomba na. Ha? Unsa pa? Ha? O pagkasunugon ang yuta, ug ang buhat nga ni ani ini. Ha? Mga tao ra ang gisgutan nga mga sunog. Ha? Karon, unsa pa ato mabasa dinhi? Sa pinadayag 16:14 ngadto 21 giingon. Kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga maghimog mga milagro nga mga nagpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Ginoo nga makagahom sa ngatanan. Unsa din ang adlaw sa Ginoo nga sama sa kawatan? Gubat din na. Sumala sa Biblia, sa versikulo 15, nag-ingon, tanawa, mo ni ako ingon sa kawatan, una agyapon, bulahan ang magatukaw nga magbantay sa iyang mga bisti aron, dili siya magalakaw nga hubo o magdayag sa iyang pagkamakauulaw. Unya unsa pay giingon dinhi sa versikulo 18, og bidason ang mga pangidlap sa kilat og mga makusog nga mga kagahob og mga paglipak sa dalugdog og mausa ka dakong linog nga wala pay ingon sukad. May tawo nga nagpuyo sa yuta hilabihan gayud kadako nga maong linog. Ang butang gingon dinhi ang bantugang syudad nabuak sa tulo ka bahin ug ang syudad sa kanasuran nagagunob. Kita mo na sa bersikulo 20 og ang tanang kapuluan mga hanaw. Montong tubag dito sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 13 og ang tanang kapuluan mga hanaw og gingon pa dinhi og ang tanang kapuluan mga hanaw og wala nay mga bukid nga makita og dihay dakong mga pagdibugok sa ulan nga tag 50 ka kilo ang gibug-aton. Unya gibalikas ang Ginoo tungod sa hampak, ha? Nga nahibugok sa ulan, hilabihan gayud ka makalisang ang maong hampak. Kung sa day ng adlaw sa Ginoo, gubat ay na. Mao na nga ang kasukdanan sa kalibutan mga tunaw. O pagasunugon ang yuta o ang mga buhat nga anian ni ini. Unsa nang adlaw pag-abot adlaw kana sa Ginoo nga samas kawatan kay kining gubat nga mahitabo nato, ha? Kalit ra ni sama ra dito sa Marawi kinsa may magdahom ato nga ingon ato ang mahitabo nga dugmok ang mga building dito, ha? Mo kana ang gipakita sa Biblia, wa tay supak nga naay mabasa nga ang Dios magbuhat og bag-ong langit, bag-o kanang katawhan. Ang gipakita sa Biblia, sayop ang inyong pagsabot nga mga pastor o mga ministro. Ang gipasabot nga mga tunaw, mga hanaw, mao kana ang mga tao. Sumala sa atong nakitang pahayag sa Biblia. Brad Sam, basa ang Soponias, kapitulo 1, versikulo 2 ug 3. Unsa ang
Makita unya ni ana kung maabot na ang dakong adlaw sa Ginoo nga mako nagisgutang gubat. Aniya, Brad Cesar, basahon ako ang nakasulat sa Soponias. Soponias sa iyang kapitulo 1, Uno. versikulo 2 hantod sa versikulo 3 ang atong pagkabasahon gigon. Akong pagaututon sa hingpit gayod ang tanang mga butang ingon sa naong sayuta. Nagaingon siyo ba? Akong pagaututon ang tao ug ang mananap, akong pagaututon ang mga langgam sa kalangitan ug ang mga isda sa dagat, ang mga kapangdulan sa mga dautan ug akong pagaututon ang tao gikan sa naong sayuta. Nagaingon siyo ba? Busa ka ng ingon nga pagaututon Napiktuhan na. pagtangon lugar sa Dios, pagasunugon lugar sa Dios. Ang giingon nga mawagtangon lugar niya ang kanang Langit, mga tao, wagtang, ang buot gipasabot yuta, nga mawagtang. Hanaw, Tud kay kining labihang kainit. tud kay ang buot gipasabot nga wagtangon mo nang Mga lugar tao. mga tao nga gingon kalakip lugar yana pagaututon sa Dios. isda, Ang mananap, ang tanang mga kanang mga isda sa kadagatan, mga mananap, langgam sa kalangitan, ug usa niya na kalakip lugar ang mga tao nga naa lugar sa yuta mga malnamo nga Oh, mga karon. Naunsa man og mahitabo na ang ikatulong gubat sa kalibutan. Ha? Niya gipakita sa Biblia sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3. Ngadto sa size ang atong pagbasahon giingon. Ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayod. Hindi ba itong gipuy-an ba? O pagalaglagon gayod kay si Jehovah maoy nagsulti ining pulunga. Ang yuta nagabangutan o nagakawagtang, ang kalibutan nagakaniwang o nagakawagtang. Ang mapitason nga katawhan sa yuta nagakaniwang gayud. Ang yuta usab na hugawan ubos sa mga pumuluyo niini. Tungod kay ila gilapas ang balaod, gipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugod nga walay katapusan. Tungod niini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an. Busa ang pumuluyo sa yuta nga sunog ug yutay lamang ang mabilid. Mo na ang giingon dito si Kaduang Pedro nga ang yuta mahanaw sa labihang kainit. Ha? Nya, ang tao ka di ka na maapil. Ha? Tunaw gani ang yuta, mga bukid gani, mga wagtang gani, mga pulo nga wagtang tao pa ka ha? Unsa man ning atong lawas nga mura ra man ning hati o kuan? Ha? Sayon ra. Ha? Tanawa ng mga bomba karon nga ipanghulog tag 50 ka kilo ang giingos Biblia nga ipang hagbong dinhi sa kalibutan sa mga tao. Nasuko ang mga tao kay gibalikas nilang Ginoo na unsa naman ni oy. Oh, alang-alang. Kubat ko na mo man ang adlaw sa Ginoo. Pero gitin-aw ba gyud sa Biblia, brad Sam? Nga gubat yun na. Sumala sa Isaias 42:23, 25, gubat ba yun ang gisgutan sa Biblia. Nga mao na ang mupapahanaw sa mga langit nga mao ang mga tao og ang yuta mga tunaw sa libahang kainit. O mo ginaibot ipasabot Brad Gubat Cesar pa gyud na ang nga ipasabot. kanang giingon nga makapasunog sa yuta kay mamo na basa na to sa Ikadong Pedro nga makapasunog Kapitulo lugar sa yuta 3 bersikulo 10 verses 13. Oh. Busa kanang bot ipasabot diyan nang giingon nga makapasunog Mahanaw sa yuta ang nga mo'y mga- makapahanaw sa pumuloy sa yuta nga tungod niya nang gihisgutan nga tunglo nga mo'y naglamoy sa yuta ug matud pa ug silang nagpuyo Gubat sa pa gyud na, yuta brad Sam. kanang hikaplagan nga sadaan busa jutay na nga sunog ug jutay lamang nang bilin ang makapasunog mo nang gubat nga gisgutan sa Biblia niya sa 42 sa Isaias sayang bersikulo 23 inyong patalinghugan mga namo nga mga igsunaw niya ikapa nako sa kanang 25 gingon din ni matud pa sa atong nabasa sa Biblia kinsa ba ang anaa sa tiliwala kaninyo nga mopatalingog niini nga mamati ug mopatalingog sa panahon nga muumalabot nga matud pa sa 25 nga kinsa daw ang naa sa taliwala ninyo nga ug kana magpatalinghog lugar sa panahon nga moalabot dunay panahon nga moalabot nga angay nga patalinghugan nga kun unsa kana ang buot pasabot niya nasa 25 gingon tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kalbangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapahisalaob kaniya sa iyang paglibot apan siya wala masayod
niini og kini nakapasunog kaniya apan matud pa kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa dunay gingon nga nakapasunog lugar sa yuta nga matud pa sa atong gibasa sa Biblia nga kunong say makapasunog diya sa yuta nga tungod ni ana silang Matunaw tanan ang kalibutan. nga matud pa hikaplagan nga sadaan nangasunog og yutay lamang nabilin ang nakapasunog mao nang kusog sa gubat ang gisgutan sa Biblia mga malnamo nga mga kaigsoon. O gubat di ay mao na adlaw sa Ginoo sumala sa gibasa kaganina sa ikaduhang kronikas ug sa pinadayag. Di ba matinaw libog bagod ni amo pagpasabot sa Biblia di man tingali libog. Ang libog ana ang inyong pagsabot ug di mo makasabot ani. Muna karon nga numan nga laglagon man sa Dios ang mga isda, ang mga tao ug mga langgam nga numan unsa may gipakita sa Biblia. Basahon ko ang Isaias kapitulo 13 bersikulo 11 niingon. Og pagaduslitan ko og ingon dinhi og pagasilutan ko ang kalibutan. Nganong silutan sa Dios ang kalibutan tungod sa ilang pagkadautan og ang mga taong dautan tungod sa ilang kasalanan og hunungon ko ang kamapahitason sa mga palabilabihon og mga pagpaubos pagapaubson ko ang pagkamapahitason sa mga taong makalilisang. Ngano di ay nga silutan sa Dios ang kalibutan? Matud pa sa atong gibasa, pagasilutan ko ang kalibutan tungod sa ilang pagkadautan sa mga taong dautan. Kita mo, ngano dayang silutan ang kalibutan tungod kana sa pagkadautan sa mga tao. Busa ang ato ang nakita Brad Sam nga wa tay supak nga dunay langit nga mawagtang kay ang Dios magbuhat og usa ka bag-ong langit kung unsa ang langit nga mawagtang unsa ang yuta nga mahanaw mga tao radi ay dili nang naas-taas nga langit o kining kalibutan nga ato ang gipuy-an dili na mahanaw. Sayop ang pagsabot sa nakalaing mga relihiyon ni anang bag-ong langit o sa kabag-ong yuta. Kanindutan no, ang Dios nagbuhat og langit ni iyang gub-on. Magbuhat na pud siya bag-o. Gibuhat niya ang kalibutan, iya na pong gub-on kay magbuhat na pong bag-o. Bisura sad anang inyong hunahuna oy. Klaruha gali na pastor na inyong pagsabot sa Biblia. Busa Brad Sam, daghan pa ang tatag susulti tungod kay nagpo-post naman gyud po ang atong oras. Miingon na lamang kita, dagan salamat Master sa panalangin nga maghatag sa imong mga tinun-an. Manginaot kami Master nga unta lamdagan mo ang mga nahuna sa mga tawo nga nagpatalingho karon nga makasabot na unta sila sa dili pa maabot ikatulong gubat sa kalibutan nga may usan unta sila dinhi sa pagtuluran sa PBCM nga mao ang imong gitukod karon nga mao ang mga katawhan nga imong pagaluwason sa maabot ini katulong gubat sa kalibutan. Kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio uban sa kong kauban. Og kinisab si Brother Samuel Montimayor moingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo managuban gyapon kita sa mga oras ug isasyon ug mayong udto kanatong tanan.